Sa dihan nga natagamtaman ko ang grabe kainit mga igsoon. Sa dihan nga nasinati na ko ang kainit sa tubig sa radiator nga nihapak sa akong bukton o sa akong tiyan. Hayan nakaingon ko, unsa pa jud ka ang init sa impierno ani. Mo na nakaingon ko sa akong kagalingon, isip Pangulo, isip alagad sa Dios. Ako gining ampingan ang akong pagpangalagad diha sa Dios. Kay nakasinati ko og grabe kainit, unsa na gini karon? Duha pa lang ni kadomingo nakabalik ko og wali. Duha pa lang kadomingo. Nakapoylay ko mga 3 ka Domingo. Tungod kay dili na ko kaya. Kay grabe gid ang pasok sa akong lawas, sa akong tiyan. Kay makakita mo bisag uwat na ni siya, ayan gilo. Ayan gini akong bukton. Bitahan na lang kay gamay day, kay naputi-puti ko. Kay nailisag bagong panit. Ayan sa diya nga, nitumpang init sa tubig na akong kamot, dili na nimo kungkong. Dili na gini siya kaana. Ipasinati sa Dios. Tungod kay gipili ka man sa Dios, igsoon, dili siya gusto nga moadto ka dito sa impierno. Gusto sa Dios, sa giandam ng langit, ikaw ug ako mo'y iyang papuyon. Amen? Amen? Ngano nag-ingon na siya sa unang adikado sa Lonika sa atong gibasa mga igsoon. Mga igsoon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nagihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa silugan aron maluwas pinagi sa gahom sa espiritu o pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawan sa Dios. Ngano nakaingon man si Apostol Pablo ngadto sa Tesalonica. Naapasay nakita? Naapay nakita si Apostol Pablo sa iyang mga katawan dito sa ikaduhang Tesalonica, duha ni siya. Unang Tesalonica, ikaduha. Ganong naamay verse, naisikan. Usay nga itong kinaya. Usay dili na ito masabtan. Hello? Usay una na ita makaamgo. Kung nga itong tapad, mutiurok na sa itong gisulti. Amen. Usay dili na tagabantay. Na nakapasakit pa nila og tao. Pero ganang nag-inguman siya mga igsoon, angay kami magpasalamat kanunay ngadto sa Dios. Tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Nakita ni Apostol Pablo ang gugma sa mga katawhan. Nang biruan sa iyang kaugalingon, kung atong tan-ahon ang kinabuhi ni Pablo, usa siya ka ginganlan sa bangis. Sa diha nga si Saulo pa siya, ginganlan sa bangis. Tungod kay usa siya nang biruan nga magluluto sa mga katawhan sa Dios. Sa diya nga gi-encounter niya si Kristo, igsoon, gipakita ni Kristo, gipakita sa Dios ang iyang pagkagamhanan. Sa diha nga gibutaan ni si Saulo, kini nga mao nga si Pablo, diha nakaamgo si Pablo. Usay mga igsoon nga naay daghang mga pagsulay nga mao sa Ginoo, una pa mablihan ang atong espirituhan una-una. Una pa ta makabantay na naay na Diyos na nagatiman sa atong kinabuhi. Sa diya nga na-encounter ni si Pablo, si Kristo mga igsoon, gibutaan siya. Nakapangutana siya sa kagalingon. Ginoo king sa kaman. Ako si Jesus nga imong ginalutos. Sa diha lutuson kay igsoon, dili ikaw may lutuson, si Kristo. Ayaw kabalaka. Amen? Ayaw kabalaka, ayaw lunga, ayaw hunong. Tungod kay naitumong ang Diyos sa imong kinabuhi. Kanong gipili ka man niya? Kay dili siya gusto nga ang langit nga iyang gibuhat nga walay bupuyo. Ang langit wala buhata para si yawa, kundi para nimo, para nako. Amen? Nindot ang langit walay luha. Dili na ka mumatag sa iyo. Lunlun kalipay ang iyang ipasinati ni mo dito. Amen? Ganun nag-inguma si Apostol Pablo verse 1, magpasalamat ka kung ano na tungod kay nakita ni Apostol Pablo nga ang iyang kahago dito sa piso nga wa nila kalipay sa alagad sa Ginoo, nga ang tao mulahaw tayo sa pagpangalagad luyo sa mga pagsulay. Mo na nagpasalamat kita sa Ginoo nga mulahaw tayo, mo nag-ingon sa verse 14. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaniyo, pinaagi sa mayong balita.
nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Gusto sa Dios nga maangko na to ang himaya. Sa diha nga maangko na to ang himaya, mga igsoon. Igsoon, ingnon di ka, malipayon ka na. Amen? Amen? Muro bang nagpadukuro mo ba? Muro dili mo gusto nga malipay. Nga kini na bang ihatag nga kalipay sa Ginoo, wala din sa kalibutan. Kay ang kalipay din sa kalibutan, mga igsoon, kana yung puno ang imong bulsa. Kay nagunahon na ng mangka, muadto ko guys ano. Hello. Pero kining kalipay nga gihatag sa Dios, mawag kay kwartag bana, malipayon ka. Ang imong kapa dili lang makibaw, wa kay kwarta, kay malipayon ka man. Haya di na mutuon nimo bubalibad ka nga wa gyud kay kwarta, di ko mutuon nimo wa kay kwarta, kay mailhan gid si mong naong. Mao mo gid ti mailhan, makita na ko si mong naong, makakanindot si mong smile. Igsuon sa diha nga ang himaya sa Dios nga moabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, wala na di kabalaka. Amen. Unsa may giwali sa atong igsuon si Padrigoy? Kay sa unang panahon nga wa pa ta makakaplag sa kamaturan, wa pa gyud moabot ang adlaw, wa pa moabot ang semana buwan, nagkaproblema na ta. Wa pa gyud moabot ang buntag, moingon na ka. Ugma o di ko'y kwarta. Huwag trabaho mga matay na gitan. Pero wala kita mo to sa ingon sa pulong sa Dios nga mas bilinhon ka kita sa langgam. Dipili ka sa Dios, pili ka niya pagutman. Dili siya gusto nga maulawan, pinagi si mong kinabuhi. Amen? Dili magigusto ang mama o papa nga ang anak magpakulawag tungod sa pagkaway kaon. Naningkamot kasi pag-ayo haron ang iyang mga anak ipaedukar makahuman garbo sa ginikanan sa diha nga ang mga anak mga profesional. Unsa pa ka ang Dios nga siya may tag-iya sa tanan? Sa diha nga moabot ang himaya sa Dios, ang presensya sa Ginoo. Igsoon ingnon di ka. Wala ni kabalaka. Wala ni kabalaka. Unsa pa may imong gikabalakan? Yang imong naong sige kag ingon gutom, yang imong naong namurot. Haya na mahibong ka nga sa una ang sa amin. Luat makinin ako, karon nahukot namang sa amin. Iligtakilid na ko, maon. Tapos karon yung natubang, manglabaw naman. Oh. Inigtakilid, magluya kag hiyat kay imong tiyan na nailo na sa samin. Pagkatubang nimo sa samin, pinti sa nimong tuyod-tuyod, haron ang kilid, diligid mo sudlot. Nya makalisod mo, palit paggarter nga pitiging lapara, haron ibukos. No. Nasige taga po, Lord, panalangin ko. Niya itong manapok, bukos ang nakuking garter. O niya itong grabe naging-panambok. Uy, tapok yun. Ay, nag-diet bi ko ron. Inguna na ang Diyos sa diha nga magpanalangin na sa iyang mga katawan. Hayan, may buong na lang ta. Hayan, may buong na lang may imong silingan. Bisigi ingon nga wa, niya namurot ang naong. Sige, wa, namurot ang tiil. At dili ni tiil, kay dudata na basig hupong. Ang tiyan lang. Amen? Mana nakita ni Pablo mga igsoon nga nagpasalamat gid sa Ginoo. Kaya naman nakita niya sa iyang mga katawan, nga malipayon. Dili na ka mao mabalaka. Mo ang gingon sa verse 14, mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo. Pinaagi sa mayong balita. Mo ni gingon mga igsoon, wa gini maghisgot og relihiyon, wa gini maghisgot og unsa imong pundok, naghisgot kini mayong balita. Mo ni gingon mga igsoon kay ang Biblia naam na siyong cover mayong balita, wala nagibad nga balita nga moabot sa tug igsoon. Hello. Ang Biblia mayong balita. Ang baba sa Kristohanon, bad nga balita.
Mabito nagagibutang ang Biblia diha sa kabir, mayong balita. Haron kanunay na to isulti ang makapanalangin. Ug dili gi makapanalangin ay totoo nag-isulti. Basig mo tuirok na, tuirok. Kaya naman, di man maayo. Mana nga ikaw Kristohanon, kitang mga Kristohanon, makadungog kitag mga dili mayong balita, dili ginato ipaabot. Amen? Amen? Mabito na sa kong kagalingon, hala, sige, gikan sa kong buhok, sa akong alimpo, sundo ni, sa akong bagol-bagol, sa akong luyo, sa akong naong, sa tanan, hangtod sa tin, bahalag inyong gupon, nga akong kinabuhi. Basta, tubangan sa Dios, limpyo ko din, na ngayon kabanang. Kaya maminaw ka sa bahag nga balita, igsoon, lunang kita sa impyerno. Kaya mulutaw, umutungagin ang tawhunong nga patbati. Amen? Amen? Kaya kaya nga mo, mulihok na nitong unod-nun nga pagbati, hayan igsoon. Nambiron, mapukan yun ang imong kinabuhi. Makalimot ka o pila nakakatuig sa imong pagpangalaga. Mabito ni karon magigsoon. Dahil sa itong adlaw din ngayon ay nanuroy. Taga-barangay. I-house-house nila, house-house. Sama mo diha, baksina na mo. Kisa may anak niyo, uwa baksini. Eko, pila may edad, 12 pataas, ikaw 5 na pulo sa anak. Diretso. Kasi korban. Pasing ko ra. Inya to ayuda. Maluyat ang pagita ninyo. Inya to vaksin. Usuod ng balay. Ugihan kayo mo manuroy. Puro ayuda, musuyo, luyat ang sunod ninyo. Muluyat ang hangyo. Pero karon, puro 5 akong anak. Kaya kining Ginoo nga akong gilagaran. Protektado ka sa gahom sa Dios. Magkinaon sa man itong lawas, matunas pa ni. Kanang giingon sa 2 Korinto Kapitulo 5, matunas o magguba pa ni itong lawas. Ilisan ni bagong lawas. Tungod kay napamataning lawas sa ato giningampingan ang templo sa Dios. Amen. Ang naay mo laglag sa maong templo pagalaglagon sa Dios. Nganong ato mang tuyuan. Kanang kabubuton sa Dios nga mawa taning kalibutan. Nahadlok sila nga dili kakaon. Nahadlok sila nga dili kasunog kay sano. Nagkaproblema sila nga ilang milyon mahurot. Ano man, tungod kay hadlok sila mamatay. Panahon nga dili sila kapalit. Moabot na gini siya sa punto mga igsoon. Moabot na gini sa punto. Ang mga tao karon nahadlok nga dili na pasudlon. Pero moabot gid sa punto mga igsoon nga ikaw kako dili na kapalit. Dili na kapamaligya. Gi-exercise ta karon nga panahon. Haron ang imong pagtuo sa Dios malig-on. Giandam ka sa Dios. Haron ikaw ma-prepare sa umaabot pa nga mga kalisdanan. Sinugdanan pa lang ni tan-awa ang nahitabo sa Ukraine o sa Russia. Natanawan ako sa YouTube mga igsoon, murag daw ilo ang mga tao nga grabe ka na kong bangag gipag-itsa gipotos giitsa. Natuma na ang gisulti sa Bible. Mo nagingon sa atong buhaton karon, mag-prepare ta, mangandam ka tungod kay nana ang nahitabo nga gisulti sa Mateo 24. Gi-prepare ta nga mahadlok pa ta ana. Mo nagingon mga igsoon, hadlok kay nga di na mo kasunog Jollibee ug wa mo'y vaccine card kana pa way gasto. Amen. Yang mga tao di man gusto nga dili mo gasto. Mabitiringon pandemic, lisod kayo pero maglumbag suod sa lisan. Dili pandemic. Hallelujah. Sige palausa. Kung sa ingon sa verse 15, busa mga igsoon, barog nga malig-on o pabiling diya sa mga gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among itudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat
Muna kayong mga igsoon, di ito ko magpadagana o wali kayo naman ang Santiago 3 mga igsoon, versikulo 1, gamay na kayo mahimong magtutudlo. Kaya naman, mas higpit ang among silot. Muna nga musulti ko, mangluod mo mong pangluod, musulti ko, kaysa mangluod mo nga wata mo tagay kindi. Nang luod mo nga sirutian mo sa tinood, igsoon, gawas nun ko, kaya Ezekiel 3, kung dili mo sultian ng taong dautan, ikaw ang manubag siyang kamatayon. Nang luod. O nang luod man. Mag-uol ko. Basta ang tao mangluod nga wagid maabot ang kindi dito niya. Pero nang luod siya, kay gisultian siya sa pulong sa Dios, dili na ko na igsapayan. Amen? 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 O dito niya sa mga igsoon. Sa kadagang mo suporta, pastor. Ako'y muangkon. Yung wala kibaho nga pastor nga, nibalik na sa kalibutan. Tungod kay kasalig siya sa atong mga pagtulunan sa una, muhatag na ka, libre na ka. Luwas na ka, so dili na siya mao. Kaya sa diya nga wala pa nakakaplag sa kamaturan, sa diya nga musimba, mingon naman sa tatong pagkulikod. Luwas na ko. Sa diya, dito na ako'y gisultian. Nga ang balot dili ipakaon. Kaya wapin na siya magas, labi naging piso nga na, labi naging, sa una mukhaon ni ko na. Sabi to, talo ko, pag tikak na ko, nanami pa ko. Sa ito pabuhi, gini siya. Nakaroon pagkabasa na ko sa Bible, na dili gini pagkaon, basta ang dugo, dili pagason. Iyamang ka, lutuon to. Ito ko na'y lutuon. Nakay kinabuhi, di ka magkisi-kisi. Ay, nang luod. Basig makaingon, nagbasa ko Bible, wa may balok diha. Tinood, ang sigarilyo, wa diha. Ang tanduhay o ang emperador, wa diha. Pero, kumusta? Kung moinom kang emperador, asa punta. Wala ipakita sa mga poster nga naidagdag kong tiyan. Bisag ipakita ng sigarilyo nga nahimo ng bungi ang tao, na walay tudlo ang tao. Hala, sige. Kaya wa sa Bible. Pero igsoon, ikaw ang templo sa Diyos. Ikaw ang templo sa Diyos. Asa manapita ang epekto sa sigarilyo. Sa diyan nga mo epekta sa ikong lawas, tag-asa kay kang pangago, tag-asa kay kang upo. Yang uban ang abuon. Ikutasanan ko. Dahil usa ka igsoon na to sa karkar. Nagpatupik ko, agit tinog. Wagi sa kibaw. Yano kay sab. Buhot. Gapahipi ko sa dapli. Ala. Pag-agi niya, Bad, kumusta? Ay! So, wa ginako ko na. Huwaton lagi na ko mag-asong yung bugan. Ala. Bad, asang di magigan. Nabaho ko, pastor. Ano mo, sa kimba? Tanda ko, gaso-asunay ko, Bad. Gaso. Lahat ka na ko ba? Palawa ka manlok sa Ginoo. Baliman ta! Balita mga igsoon! Makalimda ng imong tapat pero sa Dios di ta kalimod. Psalms 139. Nakitaan ka, nagtrabaho, naglingkod ka. Psalms 33 verse 15. Igsoon, nakita ang tanan, walay butang nga wala makita sa Dios. Dito pagkasaduan ka sa imong inahan, nakita na ka, giunsa ka pag-umol. Makalimod man ka sa imong alimpo, pero di ka kalimod sa Dios. Amen? Amen. Mo ni gingon mga igsoon. Igsoon ang imong kinabuhing Kristiyano. Huwag ka magamping-gampingan ka sa Dios. Pinangga ka sa Ginoo. Kung kay pinangga ka man sa Dios, sa diha nga nagbalatian ka igsoon, giayo ka niya tungod kay kita man na dito sa krus. Pinaagi siyang mga labot, kita na ayo. Pinaagi siyang dugo, kita gihinluan. No. Pili na to ang may pasipadaan ang gipakamatyan ni Kristo dinhi sa kalibutan. Dili na siya manluluwas, kung dili judgment. Judge na siya nga mobalik. Igsuon. Atong hinumduman. Nagingon sa Apostol Pablo sa verse 16. Hinaon ka nga atong Ginoong Hesukristo o ang Dios nga atong amahan nga nahigugma ka nato. Nahigugma ka nato o naghatag ka nato walay katapusan nga kadasig og maayong paglaom, pinaagi siyang grasya. Grabe ang iyang pagigugma. Naghatag pag nato siya kadasig.
Sa diya nga naghatag sa kadasig mga igsoon, pila ka tao magipadala sa Dios sa imong kinabuhi. Pila ka sapatos nga naupo sa pagbalik-balik sa imong kawalingon. Haron ikaw maluwas. Haron ikaw mo sanong. Mo nagigon mga igsoon, wa ko puli. Kung asa ko'y padala sa Dios. Ako mga Bible study, lagyo kayo, pero wa ko na iksapayan. Kaya akong sakripisyo, kahago ra, dili sa akong kamatayon. Kaya ningon pa ang Ginoo, hantod ikamatay, maluwas at taga-istorias, mingon sige ko Ginoo, tayo choy. Wa ko inas Ginoo, pagsangyaw, hantod sa imong kamatayon, harong maluwas na sila. Pero si Kristo, wala mo balibad, hantod sa kamatayon, para nimo para nako. Tungod siyang dakong gugma. Amen? Dili na to pasipadan. Kinalan magkinabuhi ka na siyang pulong. Kaya ang pulong mga igsoon mo'y naghatag na itong kaluwasan. Mo'y nag-abli sa itong espirituhan ng una na nga ang sala, nasayo na ta, nagdipadala ang nabuo kasugo, dili lang ang nabuo kasugo. Kaya atong pagkaluran, wala mabutang sa nabuo kasugo. Ang atong pagkapilian, wala mabutang sa nabuo kasugo. Hello. Pero gibutang sa Espiritu Santo sa imong nagkasing-kasing harong mahinumduman nimo nga si Kristo walay pinalabi. Hangtod karon nagpakita siya sa Dios nga wala ni siya way landong siyang pagkabalhin. Gipaulanan ang tanang tao dinis kalibutan. Gipakaon ang tanang tao sa kalibutan. Mabuutan man ka ug madautan, gipakaon sa Dios. Mo sab ikaw Kristohanon, kay wala pa man mubalik si Kristo, ayaw pagpili o kinsa imong pakanon, mamaayo man nagdautan, pakan-an na siya kay mo'y hinungdan nga ang mga butang, ang pagkaon o ang paghatag, mahimong taytayan sa kaluwasan nga tusuban. Hello? Kay naa dihang sekretos panalangin, naa dihang sekreto sa tanan nimong hitingot pangandos kinabuhi nga maangko nimo sa dihang ang imong kasing-kasing na wa kay gipili. Amen. Muingon sila nga iniguman natong service pagpakaon, way laing gi anha diya sa misimba na tungod kay naay pagkaon, mas bali nga ikaw no pagkaon nung kang ikay pakanon. Amen. Hello. Usbo na ko igsoon, dili ka matayon sa lawas haron ka maluwas. Gamiton mahimong instrumento ang imong bahandi. Mahimong instrumento ang imong material. Mahimong instrumento ang pagkaon haron maluwas ang uban. Amen. Amen. Di panalanginan kas Ginoo haron ang tao muduol nimo ug makasangpit ug makahatag ka haron mahimong taytayan sa kaluwasan. Amen. Bisag mag-abi ka lang diha kasi muabot makaluwas na sa uban. Bisag ihatod pa mo siya sa lingkuranan, makaluwas na na. Wow, nindot ka dito, bisag init. Palingkuron kita sa siling pa niya init ng yapon. Igsoon. Di pastor nga nibisita na ko din. Dingon siya nakabisita ko pastor. Nga grabe ka nindot sa simbahan. Aircon peting bugnawa pero bugnaw po ang ilang pagdaig sa Ginoo. Bintahan ni imo pastor init kay init sa ang pagdaig sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Mo na naning kamot ko, gidugay-dugay na kog human. Haron makasinati pagitag init kay daghan maging nagplano nga aircon no nila kay basig magdumba mo katuog din. Amen. Basig moingon ko, musimba jud ko. Anong excited magika sa Domingo? Musimba jud ko kadugay sa Domingo. Kay Lunes hangtod Sabado ko ang Espiritu. Ari ko matuog sa simbahan kay pitig yung bugnawa. Basig ingin ko pastor kisay gustong langit. Kinatuog lagi. Wa ka bantay igura ni buka ang mata. Ni balik og piyon. Kisay gustong impierno. Jesus ka mo. Tungod kay nakatuog di ay. Inay mo tapat ay gipagduka-duka. Ay pagduka-duka na. Ay pagduka-duka. Hallelujah. Ay pagduka-duka. O sa ikingon sa verse 17, magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton og isulti.
Nag-ingon ang verse 17. Si Pablo magdasig o maglikod kaninyo. Mao na si Pablo mga igsoon dili tapulan. Kung atong tan-aw ang gibuhat ni Pablo, gikan sa buhat. O sa sunod sa buhat. Gikan sa buhat kadto sa Roma. Naabot siya sa unang Korinto, naabot sa ikaduhang Korinto. Naabot siya sa Galacia. Naabot siya sa Efeso. Naabot siya sa Colosas. Naabot siya sa Thessalonica. Igsoon. Tungod kay dili siya muhunong sa pagpaambit. Tungod kay iyang nasinati sa wa pa sa Ginoo. Siya na iyang natagamtaman nga unsa gini kagamhanan ang Dios nga iyang gilutos. Amen. Amen. Ayaw pagtalikod. Kay way arang sa Ginoo kuha ka ng ilong. Way arang sa Ginoo kuha ka ng tungkan. Basin niyang butaan kasama ni Pablo. Muna gingon mga igsoon, basa kita sa pulong Ginoo. Ayaw giging na. Pastor, di ko kabasa. Basig madayo na. Basig malupigan ka sa butang nga to solido. Nga nibisita mi dito. Mo'y nagwali puta. Sa diya nga, wingon siya, basa sa Galacia 5:16, wingon siya, tanong, dugay kay kakab. Kadugay ba niyo nakakita? May pambuta, nakakita na yun. Muna nga kitang mga punagin na doon sa tungapil ang pulong sa Dios mo ang Biblia. Kung mauwat ang bitbit o Biblia nga baga kayo, naamatay tab, cellphone, laptop, makabasa mata, di mata malutusan na bisang magsindahan patagbasa. Naidagang nagbasa sa Facebook, naidagang nagbasa sa Messenger, nagiliksan. Karon nagbasa ka, tungod kay ngayon ka, huwag kay ayaw. Salpahis ka, nako, giriplayan nimo, hangtod naligsan ka. May nang maligsan ta, nga magbasa ta sa pulong sa Dios. Kay kibamang taas sa tapaingon. Kay ni-reply ka, kung salpahis kung dako, salpahis pa ka mas dako. Ang imong reply. Igsoon ang pinganan, ang kaluwasan, nagidupan dito sa krus. Una, lambiruhan, kung sa'y tumungog tuyo sa Diyos sa atong kinabuhi. Kanang gitawag, you were chosen according to the purpose. Anong gipili? Ang tao sumana sa tuyo sa Diyos. Amen. According to the purpose. Kaya ato na sa Roma 8:28 mga igsoon, everything happened. Ug unsay may tabo sa imong kinabuhi, naay plano ang Ginoo. Sa diya nga bobot ang kalisod, igsoon, haron makaduol ka sa Dios. Duol ka mong ikapuyan o gibugatan. Mo'y mo nga gipasinati ka sa mga kalisod. Sa diya nga lutuson ka, nagingon ang Mateo 5:11-12. Butang-butangan ka sa tanang matang sa kadautan. Igsoon, ang pulong sa Dios kanunay nagpahimangno, nagpasidaan sa itong kinabuhi. Gusto sa Dios nga sa tanang panahon, sa tanang panghitabo sa kinabuhi, igsoon, nasayran sa Dios. Wala ka niya biyakin. Wala ka niya talikdik. Daw ilo. Kung dili gitugutan sa Dios ang tanan, tungod kay aman siya nga naghatag ni mong kalingkod. Amen? Amen? Kung sabi kingon sa unang Pedro Kapitulo 1, unang Pedro, versikulo 2. Gipili ka mo sumala sa tuyo sa Dios. Nga amahan, nga gihimong balang katawan pinagi sa iyang espiritu. Aron magpasinugtanon kamo kang Hesukristo o mahinluan sa iyang dugo. 3. Haron atong mahibawan nga unsa giday hinungdan nga gipili ta sa Dios, unsa giday iyang tuyo.
Nag-ingon ang verse 3. Magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya bag-ong kinabuhi. Kung sa dito mong tuyo, nagibili ka sa Ginoo, tagaan ka niya bag-ong kinabuhi. Mabitan nang makaingon ang uban, nga dili na ka mukuyog sa kalibutan, mabitan na nga makakita na sila nga musimba ka, magbitbit na kag Bible, moingon na sila, lain naman di kag relihiyon. Wa sila kasabot, nga gusto ka nga magbag-o, nga biyaan mo ang tanan, nga dili kay mutan sa Dios. Imong ibiyaan ang imong pagkalibakira, kay tungod kay makakita ka sa imong isig kalibakira, maglutod-lutod mamusaghagdan, magsigig hinguto, og naay mo agi pagkadako, og dili mahikili ka ng iyang sulod, inutang na, ng liki ang utang, tas taas paghil ang may buong ka, nagsigig hinguto, nitakilid, naman ni aging nakubliki og kiti. Tanawa, siksi kayo, muragin, dili inutang. Gitagaan kag bag-ong kasing-kasing o kunahana, haron igsoon, na mo puyo sa langit nga iyang giandam. Amen? Amen? Mo ni hinungdan nga gipili ka. Mo ni hinungdan nga na itumong og tuyo ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kaya naman, igsoon, guba ang atong kinabuhi. Ginagmalan sa yawa, suon sa pila ka tuig. Ang atong pagpangalagad, kung atong kwintahon, igsoon, mukwinta tag 20 ka tuig, kung atong kwintahon ang absent. Hayon ang imong 20 ka tuig, bayan day perfect sa katuig nimong pagpangalagad. Pero wala tanawa ang imong mga kasalanan, kundi kitanaw unsa ka kabili katubangan sa Dios. Amen? Amen? Padayon ta mga igsoon. Bagong kinabuhi pinagi sa pagbanaw kang Hesus Kristo, naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog. Amen. Sa diha mga igsoon, nga nay paglaom ang tao, walay hunong ang pangandoy uban ang Ginoo. Dili sala ang pagpangandoy. Amen. Kay naa diha sa gingong gisulti sa pulong sa Dios, madagayaon nga panalangin. Tungod kay wa tay laing tumong sa diha nga abundant na financial, wa tay tumong, wa tay laing tumong og tuyo, mukabig og kalag. Amen. Amen. Mabitan na nagpasalamat ko sa Ginoo. Tungod sa grasya o kaluoy sa Dios sa mga kaigsunan sa Living God's Grace Ministry, makapalit na tigog si Purlias ugma makumpleto. Gusto makakita kong kananan, ingnon sa dako akong kalag, ay gigaibo ka na, kaya kasi mabulyaso ta. Lain man ko. Pag ang mulabgip na ko, muadlis gina nga para materialis. Kaya ang mulabgip na ko, wingon nga para sa kukaon, paskang. Hindo ka. Pero miinig doon para materialis, muhilom na liyog ko. Kaya naman, i-address man. Amen. Pero sa diyan nga nag-ampo ko sa Ginoo, nangumpra ko ang gulbar sa wala pa'y bagyo. Moto paspas kayo ang trabaho na human kining ato. Na kumplito na kining ato. Sa diyan nga niapot ang bagyo igsoon, gipatumbag, gitabunan ni siyang daan atong tigumanan. Tungod kay naa day purpose, aron dili ta mohunong pagsimpag pagdaig sa Ginoo. Ni gasto na to mga sila to gasto lang. Oh, hapit ako na 80. Oh. Pero wala na mo iksapayan. Kaya naman, paspas kayo ang pagpamuhat, paspas kayo ang pagpanalangin sa mga katawan sa Living God's Grace Ministry. Nakakumplito ko sa diha nga nipalit ko materialis, sa diha nga kulang akong kwarta, niingon ni Ginoo, Lord, gusto ko nga makumplito. Sa diha nga nag-ampo ko sa Ginoo, gitubag din niya. Bisag katong kwartaha wala i-address. Wa gid mingon nga pastor para sa simbahan na. Para sa pagkaon na nimo, para sa imong pamilya, wala gid i-address, gidunol lang ditso.
Pero akong nahinumduman nga nangayo ko sa Ginoo nga makumpleto ang materialis sa diha nga niabot, mahinumduman ko sa Espiritu Santo, nangayo ka para kumpleto. Ay nagipalit og sapatos. Ay nagipalit og kalsones. Ipahinumduman ko sa Espiritu Santo para materialis na kay nag-ampo naman. Imposible. Pero sa diha nga mutuo ka, sa diha nga imong tuwa ng imong mga pag-ampo nga madawat, walay butang imposible sa Dios. Amen. Sa diha nga naguba ko. Ginahinay na kong pabaro. Ginahinay pa na kong file. Grabe po kay ang Ginoo. Ningon po ako 1,000. Kahalubla. Imagine na sa pagkakita nila. Wa man ni maglisod. Isag wa naupag ulang bagyo nakapalit ng halubla. Nakaingon po ko sa pagpagalingon. Wa makay ayuda mo abutan nila. Kung grasya o kaluoy sa Diyos, isang kapat pa. Amen. Amen? Amen. Amen? Hallelujah. Kung sa tayo una mga igsoon, you are chosen according to the purpose. Gipili ka mo, sumala sa tuyo sa Diyos. Naa ka, nakapangalagan o nakaila ka sa Diyos, tungkol kay naipabuhat ang Ginoo nimo. Dili sa tanang panahon nga ako'y mukabig og tao. Mo nagingon mga igsoon, kamoy nanangyaw, kamoy mo kanom. Ako'y mo bisibis, pero ang Ginoo mo'y mo matubo. Mo na sa diha nga naman ang trabaho mo, asa mo'y padaas Ginoo, sa diha nga magtanong mo sa pulong sa Dios, sa diha nga maninuhaton, moingon ba nimo pastor? Okay na ka pastor, ako tubay mo sa dihan. Na ako'y gisang yawan dito pastor, maninuhaton mas pulong sa Ginoo. Agtuon, mo na'y buhat sa pastor. Dili ako may personal. Dili ang pulong sa Dios, dili ra na amua. Kung dili apil mo. Mo na ayaw mo kahadlok papawalihon mo diri kay naay nagingon nga ang pulpito balaan. Angay ko sa pastor. Kinsa man mo kinsa ko. Hello. Moingon ko nga dili ka ngayon diri. Ay, wa atong mo nagingon, wa pa na tumabot ang sulti ng luod na magalay. Unsa pa katong sultian? Ano please pastor balaan lagi na kita di usab nita. Kato pa si pastor malangit niya kita di. Dili na pwede ang pulpito para sa tanan. Amen. Tumutay na atay gasa. Dili makasulod sa kingharian sa Dios kung naa pa kay apan. Hello. Kitang tanan balaan. Kitang tanan mga santos. Wala tay papilit sa bumbong. Hello. Kung atong tanahon ang santos, balaang mga katawad sa Dios, mao ikaw ug ako, samtang buhi pa ta atong ipakita, tungod kay ang nagtawag nato balaan. Mo nga ikaw ug ako pagpakabalaan. Kay ang balaan mao nang gitawag og santos. Salamat tas Ginoo kay moabot ako ng Abril, magsaulog tag Biyernes Santo, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, may pang-adlaw, balaan pa, nungkang sa tao. Hello. Pag-abot sa Biyernes Santo, nagpasan sa cross. Pero nagbit-bit po pula po. May pang-Biyernes na may Santo. Pero ang tao, Biyernes Santo ang naong. Amen? Nagsaulog ta atong Sabto ng pagsaulog sa Mahar Adlaw. Amen? Atong saulog, atong pamaladungan, ug unsa ang Biyernes Santo. Atong hinumduman nga ang kamatayon ni Kristo tungod himog nako. Amen? Amen? Pagduduhan mo, nga ipagkamatyan mo. Di ba mo amen? Hallelujah. Ikaduha mga igsoon. Anong giikon ka? Be alert. Pagbantay kami. Kung sa may alert, kanang ingnon ka, sunog, sunog. Nya may itubag ka, sunog. Be alert. Pag-ingon, sunog! Ibaw din ka kung sa imong buhapon. Mausap gini karon. Kaya alerto tang mga Kristiyanon.
Kay niabot na ang gubat, mga igsoon. Niabot na ang gutom. Niabot na nga nag-unay ang mga katauhan. Niabot na ang kahakog sa salapi. Kami ko na nga hanggang nagbagulbol. Nga sila na, ako wala. Sila, sige pasan, ako wala. Kaya niabot naman ang gisulti sa Bible nga ang tao maniguro ragid silang kaugalingon. Muna nga kitang mga Kristohanon, ato na lang sabton, haron kitang maluwas. Amen? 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 So, 16:13. Kung sa iyang ingon niyo, pagbantay kami. Nagisunda pagmalikod diya sa pagtuo. Nagisundan pagid pagmaisugon. Nagisundan pagid pagmakusganon. Buhata ang tanan diha sa gugma. Amen. Amen. Nanong nag-una magyud nga pagbantay. Kaya naman, di ta magbantay, masig mingon ka, ay, patay. Masig makaingon ta nga, ay, rapture na di ay. Naibong ta nga, nawa ng imong tapat. Kaya wak magkakabantay. Hello. Kaya naman, ang imong kinabuhing Kristohano magdangag-danghagi ka, ambot lang nimo. Magsigi kag tukian ng wa kakadawat. Kaya gingon, sige na lang. Pabitan ng usay mo, tanong bita, sanay. Kaya nga naman, inani magod siya. Panahon sa amutan, suot sa palay. Kunya kang wala yung amutan, hatag, nakita pusod. Paano na bra? Kung sa na, amutan. Kunya itong ayuda, wakay ape. Mingon lang taong kinabuhi Kristohano, sige na lang. Inyo karon, sunod, inyo lang gihapon. Muna ingon mga igsoon ni Pablo sa Corinto, pagbantay ko mo. Amen? Kanang alerto ta. Muna ingon pagmalikon. Ya, diha sa pagtuo. Pag maisugon, dili nga naman maisugon ka, imong sumbangon. Magmaisugon kang mudawat sa tanan. Amen? Sige na lang. Wa man mo may gugmas lang relihiyon. Kaya pareho pa tag-relihiyon, tagaan ninyo. Amen. Amen. Buhat ang tanan. Diha sa gugma. Amen? Kaya gigugmata ni Kristo. Luyo sa atong mga kasalanan. Muna ikaduhang butang. Nga ngayon natututan sa atong kinabuhi. Ikatulo. Nindot na ni sa igsoon, pipika, hindi mo tapat, nindot na ni. Nindot na nila. Nindot na din. Ang ikatulo mga igsoon, encourage them to remind through the faith. O sa ikingon ni Pablo, sa buhang, i-encourage niya, di pa remind niya, padayon. Padayon niya sa pagtuo. Amen. Di-encourage niya ang tao, kipahinumduman niya, padayon, luyo sa mga pagsulay. Iyang giandam ang tao, iyang gilingon. Tungkol kay gusto mataglangit, na atay daghang maagian. Buhat 14, 22. Kung sa iyang gingon niya sa 22. Ilang gilingon ang mga magtotoo o gidasi nga magpadayon. Diha sa pagtuo, mingon sila kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Dili ta makalingkawas. Ang pagsulay mo apod gid sa atong kinabuhi. Ato ging masinati tungod kay gusto mataging harian. Dili gusto ang Dios, dili gusto si Kristo ug unsay anagyan dinhi sa kalibutan nga dili na tumagyan. Naangkon niya ang kalipay, naangkon niya ang ganti sa iyang amahan tungod kay niagi siya sa kamatayon. Pero wa magistot ang pulong sa Dios, muagi ta kamatayon aron maluwas ang imong tapat. Kung dili mo lahutay ta sa pagpangalagan, kinsay magabinipisyo sa atong pagpangalagan, nga mo lahutay ta dili para
sa uban, dili para sa imong tapan, kundi para ra gyud sa imong kaugalingon. Kay wa man mag-ingon ang pulong sa Dios, lahutay haron maluwas na si Erika. Lahutay haron maluwas na si Romy. Lahutay para sa imong kaluwasan. Si Kristo wala mo baliban sa iyang kamatayon, dili tungod sa iyang kaluwasan, kundi dili tungod sa mga tao. Kung ikaw pa'y Kristo, pagkamatyan nimo imong tapat, musugot ka ba? Makadungog lang kag gamay, mangluod manggay ka. Unsa pagkag-ingnon kas Ginoo, hala, Ruby, pagkamatay, halos haron maluwas ng imong mama. Hello. Pero kung sa iyang giingon, mga igsoon, sa verse 22, ilang gilig-on ang mga magtotoo. Mo na nga si Pablo, dili magkulang. Grabe ang pagpaymangno. Walay hunong ang pagpaluha, walay hunong ang Bible study, walay hunong ang pre-meeting, walay hunong ang fellowship, luyo sa pandemic, luyo sa mga kapito sa kadalanan, luyo sa mga borders, nagpadayon ang Living God's Grace Ministry. Amen. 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 Bisag kabagyo pa, bisag walay suga, nagpadayon. Bisag ang ugat sa liyog ni pastor sa panahon pag white microphone, halos ng guwa. Igsoon, padayon. Kay gusto mataglangit. Amen. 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 Unay gusto ni Pablo nga iyang gilig-on ang mga tao. Haron sa diha nga makasinati mga pagsulay, andam na sila, tinuod ang gisulti ni pastor. Mao ni sa mga igsoon, gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Dili ta mo lunga sa pagwali sa pulong sa Dios, dili ta mo lunga sa pagdasig sa uban, dili ta mo lunga og wagi discouragement kinabuhi Kristohanon. Kay gusto sa Dios nga kitang tanan moadtong harian. Amen. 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 Igso nagdasig, nag-encourage sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Nga bisag unsa pay mahitabo, dili babag. Dili babag gawa kay church, dili ka babag gawa kay fellowship, dili babag igsoon, naay daghan mga kaigsonan. Mabitan na kanang pastor po sa Kapotres. Akong ipaluwa. Oh, kailan ni si Pastor niya? Kaya amo maginigaw ba sa ministerial? Karon, among gidasig dito, among gipaluwa. Ang iyang kadasig kung ibasig ko no. Ang iyang base, wala sa 100. Tuwa na sa 60. Igsoon, kung ang iyang kadasig, 60, tumadto sa 20%. Ayan, wala nag-view. Kay 20% naman. Sa diyan nga akong ipaluwa, Pastor, mag-Bible study ta din eh. Natay buhaton din eh. O sa iyong tubag, ipaluwa sa kong anak. Ma'am, dila sa pumusan ng anak ma'am, basig dili ko kahandol. Nawa na yun ang iyang kadasig, isip pastor. Hindi ko, Pastor, ayaw pagtanaw sa problema. Tanawa kung sa'y tawag sa Diyos yung kinabuhi. Ang ministry, dili ato. Iyan eh, ni Kristo. Instrumento lang ta. Ayaw ka discourage. Kaya naman ang gi-require sa pulong sa Diyos, duha kong tutulo, ana ako sa inyong kaliwala. Yang iyang membro ko no, usay matulo, usay duha na lang. Eh kung kamo na yung pastor, yung anak, pinamagam yung anak, duha ba to? Yung si pastora ikaw, 5. Yaplas duha di unom, inaang Ginoo sa inyong kaliwala. Lahutay, ayaw dadaang imong kadasig sa milyon. Dadaang imong kadasig sa usa. Duha, tulo, kaya gi-require, wa magsugod ang Bible sa milyon. Nagsugod sa duha kung tutulo. Haron ikaw ug ako, dili mo ako. Ako na nang gisulti din. Nga na pastor taga Bohol. Nga dinhi na pastor sa Cebu. Nga na si membro 30 ka buok. Sa diya nga ang iyang membro 30 ka buok, kusgan pa sa niwali. Sa diya pagkasunod na Domingo, nahimo nang 25 ka buok. Pag-abot sa sunod Domingo, nahimo ng 20. Dito na naghunahon, dito na nag-question ang iyong hunahon.
Lord, ug imo ko gitawag ko daghan ani pero nag-alam ni siya gamay. Pag-abot ng 20, ningon na siya pagkapasunod sa Domingo, ningon pag-abot niya nakita ni 15 na nagkabo. Ing sa Ginoo, itawag jud ko nimo. Pag-abot na sa lapo, Ginoo, itawag ko nimo imo magisitsitag. Pag-abot na sa 5, dahi apo ug tiguwang. Pag-abot na sa Domingo, 3 na lang kabuok. Ningon di siya ni-decide na gid siya Ginoo. Murag wa jud ko tawgan nimo pastor. Pero wa sa kabantay sa pulong sa Dios duha kung tutulo na ako sa intulaway. Gibilya sa Ginoo tulo. Aron dili mawaha ang pulong sa Dios sa kinabuhi. Kaya nga po, ug ang apuhan nawa pagyud nga loyalis kito niya. Ug kung sa iyang kalisod magpaluyog ito niya. Pero ingon sa Ginoo, ang katong apuhan ug ang apo imo pagkikikuha nga mo kitoy mo suportan ako. Sa diha mag-igsuot sa pila ng labay nga katuiga. Niingon na gid sa Ginoo. Ginoo mo resign na lang gyud ko. Muuli na ko sa mua. Sa diha nga niuli na siya buhol. Suot sa pila ka tuig, himingaw siya pilosip sa Ginoo. Nangita siya simbahan. Sa diha nakakita siya simbahan, labi ka nako sa simbahan. Nakaingon siya sa kagalingon, kanindot Ginoo kung ako pala siya. Sa diha nga nagpadulong siya. Gaan kayang buok. Ingon siya Ginoo. Kung inaanay pa lang ang simbahan nga imong gihatag, hayan dili ko mo resign. Naabot na siya sa ganghaan sa puntahan sa simbahan. Naniid siya. Sa diha nga nakitanaw siya, labi ka puno sa simbahan. Ingon siya Ginoo, kung ang membro inaanay pa lang, di ko mo biya. Sa diha nga nakita niya igsoon nga nay bakante nga lingkuranan sa luyo, nilingkod sa hinahinay. Nagsigyaw-yaw ang iyang una-una. Sa diha nga gi-introduce na ang pastor, nakaingon siya sa kulingon. Hala Ginoo, kabata nga pastor. Ganong ingon ani kadaghan ang iyang membro nga ako tiguang na. Wa man ko'y membro, tulo lang kabuk imong gibilin. Sa diha nga iyang nakita nga grabe kadaghan nya bata pa ang pastor. Hinahinay sa nauwo si Kagulingon ug nagpahipi sa mayon. Sa diha nga niliraw ang pastor, gilibot gikan sa tubangan, ngadto sa layo padung, diha layo din padung sa tubangan, diya nasiplatan. Yang giingan. Kanang naa sa luyo. Kapilmirong lingkuranan. Naa sa daklin. Akong yangyo mawari sa tubangan. Nanganghasig. Hindi po gusto ba nga first time pa manin ako? Huwag siya, ako ba kagignan? Pinaba si Atbang. Pag-ingon niya, kanang nasa to. Tinanglan mo aris naman. Ikuhit siya. Brad, huwag ikagigitawag ang pastor ba? Kailangan mo kasi ang tuko. Sa tin, first time pa man nakutin buong ko. Sa gitawag ang pastor nato sa bangin. Nga mamalihog ko sa usa ka bakante o bangko. Barog siya. Murag galutaw siya sa hangin. Murabag ka ng gislo mo. Murag $6 million. Lingkod siya. Paglingkod niya. Nagpasalamat ko sa Ginoo. Kanakita na ginako akong amahan sa pagtuo. Lakutaw na yung moto. Ako'y gipabarog, hingon sa mga sa pagtuo. Kaila ba kinisin ako? Nga akong gihangyo. Tamubarog dito sa tubangan. Uy, na siya sa mga ako. Ano pagulubot na taong ko? Sa kituyo ang pastor. Pagtupad na na dito. Iyang bayan. Kini mo'y akong pastor. Sa dito ako sa Cebu. Siya nagminton. Kung iya akong bunga. Pastor, imo ni siyang bunga. Maug daw, wa siya katuo siya na bunga. Ako to pastor, ang nangapuhan ko ako. Ang akong lola. Ang iyang lola, isa kagad giga ko sa pastor. Kaya number 1 to, nag-support sa ministry. Dahil pa sa sila. Muna nga ikaw, pastor,
Kitang nangalagad sa Dios, ayaw ka discourage. Kay naay tumong og tuyo ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Niabot na sa imong kinabuhi kay tumod kay naay tuyo ang Dios. Amen. Amen. Duha kung tutulo, nga nagatingog magisto sa kungalan na ako sa inyong kaliwala. Ayaw king sabayan. Dili importante ang simbahan. Importante nga makasimba, magadahin ka sa atong buhi ka Dios. Sa diya nga nagsugod pinili, sulod pa lang sa akong panibalay. Dihay mga panahon, na sinubin ang luod na itong panahon na. Wa ko manglipa. Kaya nga naman, wa ka to si kato, na nagsimba may tuwa dito, ang drums tuwa dito, ang nagitar tuwa dito. Si Marlon na may tigitan ako, kaya mag-bass, maghuot mag magsubag kayo malang gitar o mag-bass. Kaya gamay mag kayo dito. Wala na kuya mong babang. Kaya gili naman ko katong birama. Nga atuwa po, ginakpan po ko. Ang nakanindot lang sa akong mga miyembro, kipangutana sa LTO, o kinsa ning driver, wa sila katingog. Hello. Pero gamay lang, oy, wa ko kailana. Na siya, kaya nga naman, abi na kong si Pedro, tuwa dito. Sinang lili di asportahan mo lang siya, kinsa man mo driver. Lain man ito ba? Amo na, pastor. Oh. Kinsa man ikaw ba gani? Ay, wa ko labot na. Anong gumawa to? Kaging nang ilimod ko mo sa dili pa magtutugak mo, no? Ikaw ba mo ni? Oh, sorry kayo. Ato-atohan na dakpan ko, kaya preventing mo to sa birama. Nga-preventing me. Nag-presyo ng LTO. Ilakban ko seatbelt. May seatbelt lagi butang. 1,000. 5 pesos. Amol ko. Nakaanak ko. Ginoo, ano yung dito doon? Hindi ako mabalik dito, Ginoo. Arin ako sa balay. Idahan ako ang tanang instrumento, din ko ng piloso. Hantod kining napitan din ako muli siyang tindahan. Gikan na sa ligi. Dini, sa ligi, dini. Muna mo pilosipan. Nalimpay lang mi. Hantod dyan, lingkuran ni Pani. Diharap ikutob. Kay mo na ikutob sa akong sala, dini sa akong tindahan. Nalimpay lang mi. Hantod gitugutan sa Ginoo, natas-taas dito. Hantod gitugutan sa Ginoo, akong giguba din na sayo. Hantod gitugutan pag Ginoo, naguba na po dito. Ayaw ka discourage, kaya nag-uot ang Ginoo. Amen. Padayon sa atong pagmanalangin. Tungod kay bugantis lang. Ayaw tanawa! Ayaw tanawa ang mga negatibo nga nitabo sa imong kinabuhi. Tanawa o kung sa ibuhaton sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, nag-ingon sa pusobra mo, wa ko'y lagi kapasidyan mo na imong Ginoo ang akong kaluyahon. Kaya sa diya nga atong ipasigan mo nga itong kaluyahon, ang Ginoo mamuhat magling-on ni mo igsuon. Gipili ka sa Dios tungod kay naasay tumungog tuyo ni mo. Ginugban ka sa cross dili tungod kay maglingkod na kaniha. Namingon, dili ko ngayon di pastor. Kaya kanang napita di palaan, kinsa man ko, pinubos naman tao ko igsuon. Sama ninyo. Ang tanang tao nga ginupan sa cross, gipalaan na niya. Iyan ang idluan ang mga sala. Amen? Dili na to saipon. Maakurot ay balaan. Mao na mingon, asa man mo? At tumisimba mi ilang ramil. Nangigidangat. Nahimo na kong santo ani. Kaya nga naman, musimba ko. Asa man kasimba? Ngadtong ramil. Na! Amen. Nahimo na tagsang ramil ani. Antod niabot sa punto nga gilutos mi dinhi kana ilang simbahan murag budigang nga wa santos na milit atoy na milit sa lingkuranan. Mao ni tinuray nga santos nga magasangyaw pa ni sila diha sa wa pagin makaila sa Dios. Amen. Humana ang buhat ni Pedro. Humana ang buhat ni Pablo, ni Juan, ni Mateo, ni Lucas, ni Marcos. Humana. Simili na sa'y palihukon sa Ginoo. Amen. Simili si San Milen na po. San Ruby. Amen. At mahalong ba mong tawgon mong santo ning San Ruby. Kaya naman, ato na sa kunon, igsuon mga balaang katawan sa Dios.
Kita nga mga balaan nga buhi at tubangan sa Dios. Mo na nga atong ampingan kaya naman kita ang suga, kita ang iwag sa kalibutan. Dali kitaan sa kalibutan, masayop lang kagamay. Mo na nga ampinganan. Hello, ampinganan. Mo na nag-encourage ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Iyat ang gilig o tungkol kay gusto makagingarian. Ikaw upat mga igsoon. Kapit na ito kong human. Hallelujah. Kailan mo kabalakan? E dili mamugot man. Mga on matay di kuman. Ang ikaw pa. Ang himaya sa Diyos. Kung naan na ito ang himaya sa Diyos. Ang presensya sa Diyos. Kung sa'yo buhaton. Number 1. Nakay kalinaw. Amen. Amen? Nakay kalinaw. Kung naa ang himaya sa Dios, na ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi, na nakay kalinaw sa imong kinabuhi. Dili na ka magkabalaka kung sa imong moabot. Kaysa una bito, nag-drive ako mga igsoon, nag-drive ako trasikol, may buong naman lang ko. Usay, unto na ko. Sa unang panahon nga, bago pa may Pastor Nagminyo, alas 4, nagsubay na ko sa daan. Nag-drive ako, yung Pastor Rodo Montijo. Oh. Nagsubay na ko sa alas 4, naglakaw na ko. Ngayon mga panahon nga, ang katsong ako ng lakahod. Sa diyan nga hinay-hinay na namuhat ang Ginoo sa kong kinabuhi. Sa diyan nga nakasabot ako sa pulo sa Dios, ako maging pugso na mga kagalingon. May buong na lang mo. Hindi alas 3. Isang kapan ako sa Ginoo. Kanang alas 4, alas 5, taas na kina ko ng oras. Mabot lagi ko alas 5 na, wala kapoy na. Alas 3, alas 4, muli na ko sa balay. Kaya may sa Ginoo, kaya nga naman, ang katong trasikol nga kung ginaiban, arin naman sa diigrahe. Hantod, iabot, nga nanak ko yung akong paguling ng trasikol. Sa diha, mga igsoon, nga kanunay kang madugyan sa Dios. Mahibong na lang ko. Nga lahi ka sa buong nga rebel. Dili ka maupos. Dili ka magsisirisiri pangita o pasahiro. Tungod kay na malandong mamangka. Gikan pa lang sa inyong kagulihong panimana. Ginoo, ikaw yun ang mangita. Sa dihang na manugyan ka sa Diyos, may buong na ka kung saan panalangin sa Ginoo. Sa dihang na humana, natapos ng akong 25 katuig, ang nakanindot o nakapal lang yun nga, mo drive ka, tumutiwa yung kay dawaton. Kung mo retire ka, sa diyan nga ni-retire na ko sa kumpadrive, suot sa 25 katuig. Huwag anang overpass. O retire milling pa na. Igsoon. Dagang ingon. Yung dagang drive. Gusto mo yung ipagkaon sa mong anak. Ako des lang yun. Ang akong gialagaran nga Ginoo mo'y tag-iya sa tanan. Sa diyan nga iyan akong gigamit. Daghan mga simbahan nga gihandol una sa tangke, dayon sa lama sa Pitos, dayon sa Sahay Karkar, Pitos sa Fernando, dayon nga to sa Lamak, duha ka church ako gida. Lamak ug Luya. Nasa diha nga adto kong Oslo. Motora, mag-angkas nila duha pastora. Duha ka buk, motor, angkas nila duha. Na kanang Lamak, grabe pagyud. Grabe kalungsumon. Rapper mga batuhait pa kayo. Inigabo sa simbahan, hindi na kaganamuhali. Tungkol sa kakurog stohod. Ato matay ma, kung atong tanawon financially. Makaingon ko, kung sabi ako ipakaunan. Kaya ang akong allowance matag simana, 500 na yun. Akong anak, 7 kabuo. Pero 500 ang akong allowance matagsima. Tungod kay wa na ako tanawa ang pinansyal. Akong gitanaw. Gagi alagaran. Gitagaan kong pabor. Ang akong mga anak. Ni-graduate sila. Way bayan. Scholar sila. Amen. Nakahumat sila. O nagiging mga igso. Grasya o kaluoy sa Ginoo walay hunong sa pagpamuhat sa atong kinabuhi.
Sa diha nga na ang himaya sa Dios sa imong kinabuhi, dili sa gusto nga maulawan siya sa atong kinabuhi. Dili sa gusto nga nangalagad niya na kanunay magmasulupon. Kinahanglan magmalinaw ka. Amen. Muna gingon sa 1:16 mga igsoon. 1:16-33. Kung sa iyang gingon niya. Gisulti kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. Pinagi sa inyong paghiusa kanako. O sa iyang ingon, paghiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Amen? Sa diha nga nagkausa ta ni Kristo, mo na akong giingon sa atong lasan di mga igsoon, sa diha nga muipon ang usa ka taong dato sulod sa imong panimalay. Igsoon, tagbo ang tanan mo Panginoon. Kay moingon ang taong dato nga niipon sa inyo, unsay kuwang sa imong kusina adto kay sano, dan-aning itiin. Kay taong dato. Kay ang taong dato dili na magkaungkas. Hello. Lilia na ang pitaka sa taong dato. Puros na card na asgili. Milen, si problema imong kusina. Wala ma-tiles, palit og tiles. Dan-ani ang iti. Taong dato niipon, unsa pa ka nga si Kristo, mo'y tagiya sa tanan. Tungod lang yun gamay na kitang pagtuo. Amen? Padakon sa nato ang atong pagtuo sama sa liso sa mustasa. Ang giingon sa Ginoo, kung naamoy pagtuo sa sama kadako sa liso sa mustasa, makabalhin mo bukid ngadto sa dagat. Kalisod anak, bukid ngadto sa dagat. Tungod sa imong pagtuo, dili taon. Kung ato nang dadon mga igsoon, ang minsay ug unsay bote pasabot sa Ginoo, walay butang nga dili mahimo sa imong kinabuhi. Pangayowa sa Dios, kalisod ka gamay. Kalisod gamay na taong kinastubangan sa Ginoo. Makaingon ka nga, kanus aga ko madato, gid kay saad sa Ginoo, pag matinumanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay sa unang panahon, ultimo bisklita, maglisod ko og asimpol. Bisklita nga among gisimbol sa duha nako. Duha ka. Akong manghod, duha mi. Usa ka tuig ang among asimbol sa bisklita. Sa diha nga nangalagad kong matinudanon sa Dios. Unang niabot ako, nagyatag Ginoo, tricycle. Pagsunod sa tricycle, gitagaan kong multicab. Pag-abot sa multicab, gitagaan kong pick-up. Amis lang ko sa Ginoo. Pag-ingon, Pastor, Brad, sakay Pastor, pistingan na to, nindog ba nagano, sakay taong ko. Ibulot Brad, ibulot. Gwapo mo rin, nindog tani. Nanay bayar ni siya. Ingon itong driver. Kinsa may bayar ani Brad? Nasluyo. Ingon ako muson. Ikaw, tarong di ba doy? Pag-abot dito, pagkuha og papel, isuwat ng imong pangalan. Abi ni mo og sa labot na suwat ni pastora tungod siyang ka, kuan? Gibutang niya, Ramil Labaho, imbis Ramil Paida. Wa ka to, kaya naman pag umag-testing. Imo na ni pastor. Natiuro ko sa mga barukan. Na akong multicab, bigamit. Kaya nakita niya ang multicab nga mangumungingi sa mga tao. Akong multicab, urang multicab. Kinuhangad namang dong. Tungod sa kadaghan nga musakay. Nakakita di siya. Iyang gidungagan pick up. Sa iya nga pick up, ginugagan. Niabutong multicab puti. Ato naabot ang multicab puti. Niabutan ko kog bunggo. Niabot ang putong duha ka auto. Naabot po na ang last ka ng van. Sa una, maglisod ko ka simbolo bisikleta. Ayaw yun limitihi ang Diyos. Amen. Kay unlimited siya ng padalangin. Amen. Amen. Ato pakpagkarang Ginoo mga igsoon. Sa diha nga magmalinaw lang ka atubangan sa Dios sa imong pagpangalagan, mahibuong na lang ka sa mga butang. Nag-ingon ang Jeremiah, ipakita nako ang mga kaibulungang butang. Amen.
Mabito na sa akong multi-cup. Amazing grace. Oh? Mabito sa mga igsoon. Amazing kaya si Lord. Sa diha nga mo panalangin na to. Mo na dili ko katuo. Mo na nga makakita na kung akong isig ka driver. Imo na. May ko dili, ihatag sa Ginoo. Kay dili sila katuo. Sa diya nga mga lagad lang kang matinud-anon sa Dios, igsoon ipakita niyang mga kaibulungang butang nga wala pagid nato basinati. Amen. Amen. Santiago mga igsoon, 1:9. Mo naging ang mga igsoon. Sa diha nga nang hibaya sa tong kinabuhi kinahanglan maglipay ta. Amen. Santiago. Kapitulo 1:9. Unsa may iyang giingon niya? Ang kabos nga igsoon ang ngay maglipay. Ngano nag-ingon man si Apostol Santiago ang kabos nga igsoon ang ngay maglipay kay pauswagon sa Dios. Amen. O sa iyang ingon ang kabos nga igsoon ang ngay maglipay kay pauswagon sa Dios. Ingon ana ang Ginoo. Nagsaad siya sa iyang mga katawhan nga iyang pauswagon. Mabita na nga usay makaingon na dagang na namis din sa gibuhat sa Ginoo. Sa una magpislita lang taong sila. Hangtod dadagma sila napangos ang naong. Pero unsay ni tabok karon? Pagusto lang sila kung silang dadpo. Ingon na kami sing ang Ginoo nga tong gilagaran. Sa una taon magbitbit lang taon silang bunot. Hoy, sapatos diha, may ingon taon, hinay-hay. Papil ko naman yun. Pero karon kasi Arbina. Sa una, gamotor na taon, magsigig paong. Pero karon gamuti ka ba, aircon pa. Pero mo na akong ipangandoy sa Pirama pa mi. Kaya akong ipangandoy sa akong mga membro, gikan sa tabunok na to Pirama ang linya sa sakyanan. Adili na sila magsakay, ato na sila manubay sakyanan. Kay kalinya naman, padong Pirama. Ato na sila agis ato. Mapot naman tani, ang katapusan na ni, Pirama na ni. Pero wala din may tabo dito. Nga din may tabo, kaya naidadagang parkingan. Naidagong parkingan. Mao din nga, gihatuta din is Ginoo tungkol kay naa di say purpose. Nga giaritan niya diri kay naa di dakong parkingan. Kaya ato dito na may tuwing sa Cebu City. Amen? Amen? Maglipay. Isa na ang himayas Ginoo. Sa diha nga na ang himayas Ginoo, tamaon na kang makontento. Amen? Sa diha nga ang tao makontento na, ug unsay na salamat Ginoo. Sa una ang tao nga dili magkontento, way ayo bisag kakaon. Way ayo ni sudana. Bisag kakaon. Pero karon bisag way gikaon. Salamat ng ipon Ginoo. Gahapon bito kapasting. Prayer and fasting. Sige pa mo naginugod tambal antibiotic. Kay naa pa man din nga dapit nga katuging napilit ang batunis ba. Ang batunis sa kong tiyan, diri ginapilit pagkabuswak sa tubig. Napilit magin ang batunis sa kong purol. Mao lang ginin siya ng bilit. Na may panahon yun nga mulgol siya. Inungog tablitas. Di may mga panahon nga ni-schedule ko fasting. Karon pagka alas 3 na sa kadlawon. Di ko Ginoo. Kaya nga naman, inigbata na ko alas 3 kadlawon prayer ko. Hindi ko man ako prayer, manglakos baboy. Hindi ko man ako glawak baboy, manilig ko din eh. Hindi ko man nagpanilig, maglingkod ko. Yang wingon na ba din ako tiyan? Kaon. Hindi mo gitutuma. Kung Lord, magpasting ba yung Ginoo? Di mo sa bahay mo nga, ang membro rin magpasting ako mukaon. Lord, huwag kang nga ito niya kong gutom. Milagros Ginoo mga ekso. Ang gutom nawa. Ipakatugos Ginoo. Kaya namatay ko alas 3. Pagka alas 6, ipakatugos Ginoo. Gidahan ko na sa kwarto. Pagtug na ko mga ekso. Grabe, kanindot ang damgo nga gipakita sa Ginoo na ko. Ang gipakita na ko ang akong mga minahals kay na po. Ang biruan na naglutos na ko. Ni Ipon na titi na to. Namata ko, Lord,
tinuod. Ako ng lauman, Ginoo. Ako ng lauman ang ipakita nimo pinagi sa dagko ng tanan og mga kaliwat. Muipon na nga rin nato. Mukuyo na. Ay, salamat ang Ginoo. Kaya nga naman, kanunay kong nag-ampo. Una na kong ampo, mga igsoon, ang palibot. Nga gusto na ko nga, anong tanan, mga lagad sa Diyos. Kay mao'y plano sa Diyos sa iyang pulong, nga ang tanan, dili sa gusto nga malaglag, kundi ang tanan maluwas. Wala magisto kang pulong sa Diyos, kang ilang-ilang dili luwason. Wa magisto kang Cebu City dili luwason, nagisto to gid siya diha nga ang tanan maluwas. Haron ikaw ug ako dili mo lunga sa pagwali sa pulong sa Dios. Amen. Bisan tuod ako o kamo dili maluwas, pero wa mo sulti nga ikaw ug ako dili luwason. Ang importante nga ang pulong sa Dios mukuyanap pagyud sa matag tao kay anha na ang pagbalik sa Ginoo. Amen. Amen. Kinala maglipay ta. Santa mamuha ta maglipay ta. Amen. Sa diha nga lang himaya sa Dios, makita ang naong ni Kristo sa imong kinabuhi nga magbalipayon ka nga mamuhat, ang Ginoo magbubo, mag-ablis ta buwas panalangin. Amen. Amen. May bunga lang ka. Diigi ka ng panalangin. Pagingin mo sa tsako. Paglipay. Naging ang mga ikson, naging ang panuntiyon, praise. Pagkontento. Amen? Kontento lang. Panuntiyon, praise mga ikson. Versikulo 25. Ano sa iyang gingon niya? Versikulo 25. May igong makaon ang mga makaon. Amen? Apan kanunay lagkap sa pagkaon ang dautan. Muna sa unang o pag kita kakaplan sa Ginoo, magsigil at tagingon, kumusta ikson? Mao lang gyapon. Kumusta ikson? Mao lang gyapon. Pero karon nga nakakaplan na sa kabaturan, kumusta ikson? Ipanalanginan sa Ginoo. Kay kamao na tampon tinto ug unsay naanin mo. Ang importante nga unsay naabot sa imong kinabuhi, praise the Lord. Hallelujah. Mabati magmanindot, praise the Lord. Kay sa diha nagitistingan si Job, gikuha ang tanang kaptangan, ngadto siyang lawas gitugkag sakit. Pero niingon na gyapon siya, salamat Ginoo. Ikaw ang nagbuhat sa imong kinabuhi. Ikasi mo ba? Mupauli kong yari kong hubo siguro mupauli niyo. Praise the Lord. Pero gidubli ang panalangin ni Job. Sa diha nga si Joseph, gihadtong sa tabay o gibaligyan abot sa Ehipto. Tungod kay naay plano ang Ginoo, kay naay gutom umaabot. Pag-andam gipauna si Jose sa Ehipto, haron paandam nga iyang mga minahal sa kinabuhi baka supply panahon sa gutom. Ikaw gipunit sa Ginoo karon, tungod kay naay plano nga ang imong mga minahal sa kinabuhi pinaagi sa imong kinabuhi maluwas. Amen. Giuna kag punit. Tungod kay naay purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nga naitagang paging tao, nga nagkinahanglan sa imong tabang, naapay na tao, nga nagkinahanglan sa imong pagdasig, naing tao, nga nagkinahanglan pa sa imong katawag, smile. Hello. Katawa pa, smile pa. Amen? Amen. Amen? Di pa nalanginan kas ginutungod kay naay gigutom. Hello. Hello. Kay gusto sa Dios kay kay magpakaon. Sa diya galingon si Pedro ang mga tao kalaktas kamingawan. Pakita sila pagkaon kay ngit-ngit na kamoy magpakaon. Asa man tag pagkaon Ginoo nga wa matay na. Wa matay baon. Naigi pa da. Pila to ka isda? Duha. Pila ka tinapay? 5. Pila gi pakaon? 5,000. Nga di ko mag-uol kay di man mo kabot og 5,000. Nakasupply kang Ginoo sa 5,000, kamo pa kang wa kabot 150. Gamay ra kaayo.
O nangadidyo ko na eksapayan nga nangahin mo mukaon. At least nakakaon po mo pulong sa Ginoo. At least nakatanom ko o nakabisibis ko. Kaya ang Ginoo na mo patubog asa mo maglaag. Amen? Kaya muingon mo dito, wa si pastor, magtungit sa ko, inyo na ng problema. Tungit. Basta ningon ko, basta ang tungit, di kay mutan sa Ginoo. Amen? Amen? Basta at least, isultihan ta mo ka ng payag nga yilo, di kay mutan sa Ginoo, inyo na na. At least nakasulti ko. Kay wa gay magbuot, o di kita mo butan. Kay buuta naman mo, igsoon, ibaw na mo sa pulong sa Dios. Kay yilo ang payag, yilo po ang pulong sa Dios. Amen? Amen? Hallelujah. Magkontinto lang ta, ano dili ta masigigdunggo anang milyon-milyon. Tungod sa pagkaway kontinto sa tao, mabunagin, magkagdili bunagin. Ha, pilay premyo sa 645. Ay, 15 million. Ang ginamos, halak ang ginamusa kay di 15 million. Pag abot dito, inatay kang tawhana ka. Niabot ang sala tungod sa milyon. Wa man na sa kuwan. Di ko sa anak ito, pastor. Di lang ko mahingan kay basig maglibak na butan. Kaong kumano. Nga to pa na nalutuhan man. Sus, paglingi ko, uy. Yang ginoon mo. Badlis-badlis din siya. Sauna, badlis-badlis mo sa kuwana. Kung mo na ka numero. Pag umanit badlis. Oh, kung saan mo na nga bersikulo. Ay, anong hiking ka? Sa ay bag pagsapal daddy, ha? Ay ko diya. Di kibay mo daddy. Pero dito. Tahang kasabot na siya. Di kasabot yan, daddy. Ang Ginoo magkasabot. Kaya magsaba, daddy. Kung di lagi ko magsaba, ato kus Ginoo magsaba. Gato-gato mga iso. Ibalhin og palitanan. Pagbalhin og palitanan, gibadaham sa kudig sa Ginoo. Ang sabi na diha, John 3:16. Uy, ya sige magkagsunod-sunod ako. Huwag po magsunod. Kini ipakita sa Diyos. Ang mabalga ka, pinailhan ka matisnahan. Nailhan ka, anak ka o pastor. Pananaw ni nilo. Kinangan pangandaman. Karon kiwa mo sa mamilo. Mo nagingon siya na ginasayod sa kinabuhi. Kay mo atong eskwelahan. Og makakita na mo, tulid maglakaw. Og dili makakita na mo, mugi ay maglubo. Iyanan. Igsuon, kinangan magkumpleto ta. Kaya ang Ginoo nagingon siyang pulong. Samtang natulog pa ka, isang kapan ka niya. Amen? Amen. Amen? Asa na to na siya mabasa? Ikaw bright ng mga Kristohanon. Bright ng mga Kristohanon, pero daling malimot. Bright kayo. Nanamang ningon mo kung daling malimot, kay paabot pagkaklisod. Murag magtagak ang liyo. Ano magka? Ay, wala, naglingo-lingo lang ko, tiking. Naglingo-lingo na yun. Ay, kita. Pero wala nila yung duming. Ang Psalms 127, verse 2, nagsangkap na ang inosantang natuwang patak. Nalimot sila, anak. Nalimot sila. Maliw ko na magbasa. Lagi sa may magkabasa, anak. Para magbuta. May pambuta, dali kita. Paliw ko na magbasa, be. Psalms 127 verse 2. Sige na mo. Oh, alas 12 na. Oh, alas 12 na. Diba ko nga, ay lang kabalaka, kay mga ongka. Kay mo kabalaka. Kay sa inyong pagpatrabaho, intiro at law. Unahan kayo trabaho, walang di kaon. Basta mo man ang trabaho. Pero karon, ikot man. O, wag ka, Jod. Ha, wala. Pag yun. Ha, grabe ha. May pa sigurong buta, kita pala yun. Ha? Isa man. Ipaliw ko na gabi. Sige. Psalms 127 verse 2. Kawang lamang ang inyong paghagok Oh. pag-ayo aron mabuhi. Oo. Pag matag sayo
o ang pagpamulaw. Um. Kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang gihigugma samtang natulog sila. Amen. Amen. Kawang lang kuno ang pagbagtag sa'yo. Paghago. Hapit dili na matog. Ha? Hapit dili na matog. Haron mahuman lang yun. Haron mingon lang gini. Tagsarani. Pari tagsarani. Sige. Tagsarani. Sige, balik-balik. Kawang lamang ang inyong paghago. Amen? Pag-ayo aron mabuhi ang pagmatag sa iyo o ang pagpamulaw kay ang Ginoo nagsangkap sa iyang gihigugma samtang natulog pa sila. Dili sa tamagsalig ha. Dili sa ingon literal sa tanay pagsabot. Sabi man nag-ingon ng Ginoo, matog lang ko dire nagsangkap ng Ginoo. Di sa na pwede ha. Na pwede. Ang gusto sa Dios, ang buoti pasabot sa Ginoo, kanang di ta maugtas. Dili ta masigi problema. Matagog sa ihon kay dili. Matag-mataranta. Hoy, mata, bangon na. Sarap. Maso, dekor magtimog lamo eh. Pinangga gid ako ng mga anak na naman. Puros litsi, dampati. Litsi, dampati. Igsoon, dili sa inyo nga magsigit na katulog ha. Kaya magka-papurdo na ba sa nang sigito? Ang ato ani, na dili ka maugtas. Ang importante ni, panahon sa oras. Kaya ang Ginoo gisangkapan nato. Amen? Amen? Dili na magkabala ka. Huwag mo sakay, huwag manawag, basta nanay, gianda ang Ginoo. Amen? Bisa pag huwag mo, ay, isa kayo magpatrabaho ron, no? Basta ang Ginoo, basta ang imong utok, kanunay sentro sa Dios. Kung ang gibiyan mo Ginoo. Lisod mo sa kayo, ganyan yung malagad, magsipangagad, huwag kayo patrabaho niya. Lisod mo sa kayo na. Ang Ginoo nagsangkap na karir sa Ginoo. Mabuti mong pagkanon. Hindi mo di ko gusto nga makuyapan ko ris gutom. Kasi kung ka ito na misita. Dere, sa iyong kinamisita, buntag pa, dito na. Daw, pamahaw. Busog ko. Pag alas 10 na, daw, snack. Busog ko. Sige, busog, buntag pa man eh. Pag paniyon to, daw, kaon, paniyon to. Busog ko. Pagka alas 3, daw, snack. Busog ko. Ibuong ang katong amahan, nawa sa likuranan. Uy, napasok sa likuranan kay nakuyapan. Sulira pang mata, ha? Uy, bisita mo, sulira pang mata ni. Uy, sekarang, saan lagi kabuhin ka? Pay tubig ini. Oh, pagi ng tubig, iningon sa pansat. Pansat ko, no. Ano na ito? Magsige, uwa-uwa na. Man ako kaon, pastor. Man ako kaon. Ano tayo? Ikaw man. Lain dari pastor. Kasi kuan, inig ato nos pastor babuyan, manood, maglumba dito. Maglumba. Ikaw man nagagkaon. Sa komedya ra pastor. Oh. Muna nga salamat sa Ginoo. Yang Ginoo magpanalangin nato. Amen. Amen. Hallelujah. Ako yata ko na pastor. Are we blessed? Bang siguro daghan na ikasulti no, kay daghan na kay gisulti si pastor ba. Pero ang Ginoo nakakita sa imong pagpaminahanglan. The more we give, the more we receive. So dalaygon kay ang Dios na nagpanalangin nato. So it's time to give our tithes and offering, our special offering unto the Lord. Let's all stand